Mamahimo nang makapalit karon sa Kidapawan City og presko og vacuum packed nga mga tilapia nga ready to cook na. Anaa sa 20 ngadto sa 50 kilos sa tilapia gikan sa lokal nga mga mag-uuma sa syudad ang ginaproseso o ginabaligya sa lokal nga panggamhanan nga mapalit so 145 pesos ngadto sa 160 pesos matag kilo mapapresko man o vacuum sealed. So first, kanang gikan sa pag-harvest yun siya, the day na i-harvest siya after limpihan na mo diretso, average 50 kilos, 100 kilos, depende sa talaga sa harvest. Then limpihan ko siya thoroughly. Nami duha ka klase which is for grilling and napod mi para sa kanang all-purpose na filtrito, pwede sa sabaw, pwede sa kanang ceviche, gusto nga. So wala siya mong ginakuan. And aside from that, after limpyo, after hugas, huwag inayhasa, i-vacuum seal damo siya. Nami sealer na pag nila na-vacuum sa loob. Matag adlang Martes hangtod Biyernes, sugod alas 3:30 sa hapon hangtod alas 5 sa hapon, ginadugok na sa mga mamalitay ang baligya ng mga tilapia sa Farmers Trading Post kon bagsakan sa barangay Magsaysay sa syudad. Gawas nga makapalit ang katawhan og barato nga isda, usasab kini sa mga interbensyon sa lokal nga panggamhanan para matabangan ang mga farmers sa dakbayan nga nagapadaghan sa mga tilapia. Ginaahog na kung tanan, no? Ang ini ato ang pagmalaki binato na to ang tilapia sa Kidapawan kay aside sa kanang wancha, kanang aside sa locally grown lang sa tuwa sa Kidapawan City. Isa po dira is pangil siya kanang dili siya lang sa bilang sa impression bisaya, dili siya lang sa dili po siya ng kanang buhok lang. Usa ang tilapia sa mga nag-una og kalidad nga produkto sa syudad nga gibuhi sa spring water. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.